sa tubig nga pudli. Kana bang tubig diha sa sapa sa Tumbok River, pudli na ipato lang ipainom sa ila. Ang sa Biblia pudli. Wala kasulti na Apostol Pablo. Tudlo sa mga apostol pero sa ilaha kumusta na gibunyagan dito sa tawag anang tubig na dili pudli. Ikaw-apat na punto, ingon niya, kinahanglan daw kuno ihalad. O ihalad daw. Pero kung sa may palaod, sumala sa Biblia sa paghalad, pumunta din niya itong pagkong kanina, kay mapangka siya sa iyahang tawag anang argumento na ang tawag anang paghalad para lang dito sa tawag anang pangalan ng lalaki, niya, kasahod ako. Malukoy na lang ko alin nila ba? Malukoy ko. Niya, dos. Ingon din Sige, laban na mo. Dos, may tres mo, kini ang nasulat sa panahon sa Ginoo. Lagi, Nordic. Okay. Mao kini ang nasulat sa panahon sa Ginoo. Ang tanang panganay lalaki, kinahanglan ihalang ito sa Ginoo. Tanang ila, apil man ang babae, apil man ang manghod. Tinupang nga gigisa. So ang pagkita sa bot, wala kasunod. Unya sa paghalad na ay sa lampati. Kining ila bisag kaya wag ibitbit. Ha? Wala kasunod si mga tawhana. Pero kay balaod man tong Moises ni mga balaod ni Kristo. Mo ba tanang utana kun niya kaganina kung kanapang bunyaga, kanapang alara, kang Juan ba na o kang Kristo? Imo siya kang Juan. Unya iya giapil kang Kristo. Nga lahi ang bunyag ni Juan o ang bunyag ni Kristo. Kasi sa noon naman ingon nga, bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Wala man. Pero si Kristo, bunyagi ang tanang tao. So pag ingon na kong tao mo niya, analyze lang, God, i-analyze. So ano i-analyze? Kung saan ang tao sumala ni Kristo? Sumala pa ni Kristo ang kianak o tao. Ang sa ila, kina tao, Lord, ha? Jesus, lukong tao. Nalukoy na tao siyang argumento. Karoon ingon niya, Tao gani, ang bata, dili bunyagan kay pili daw kuno makaluhol. Sumala pa na gano'n sa Kristo, paari akan ako ang mga bata. Ganong paarion man, tama pa yung kimong galit pa kalakaw. Kinsa mo dahil sila, sumala pa na Apostol Pablo ang kinikanan. Episo kapatalo 5, verse 47. Ang kinikanan mao ang mudala. Sa ilaki pulpul man ilang kinikanan mo ti kanala. Ha? Karon kay di man nagadaon dito unsa may giingon ni Kristo. Kay ila magipug ng dili na bunyagan, dili na tawag anang bautismo nga bisan si Kristo nagtudlo nga ang bunyag makaluwas. Ayaw bunyagi, sila mismo ang nagpugong kining mga tawhana nga niya dinhi. Iyon sa tambag ni Kristo ba? Yeah. Basahon na itong Biblia kung si tambag niya mahitungod ang mga tao nagpugong sa pagtungkol kay Kristo diha sa bunyag. 18:6 nag-ingon. Sa ingon din ug mahitungod ni ining may mga bata nga nagpugo kanako. Maayo paso sa katao nga higtan ug dako nagalingang bato ang iyang liog. Uy, brad, delikado na. Higtan na imong liog ug nagalingang bato. Ug itambok sa kinahilatman sa dagat. Unsa ba yung uduol nga dagat dere? Basta liano. Ato ning ihatod karon. Ano man tipok na niya ang kabataan? Naunsa man paduulon nga sa unsang pagiha pinaagi sa bunyag o bautismo. Maluoy ko ani mga tawhana mingon, ako sagop ko ni Kristo na ako usa ko nga Kristiyano pero ang pagtulundan dili Kristiyanos. Nga naman kay ang mga bata nila ilang gisalipay. Way mga bunyag, mga pagano ang mga bata ni. Way mga bunyag, di mo maluoy sa inyong mga kaanakan, anak. Sumala sa Biblia ang tanang tao bunyagan. Sa i-analyze lang. Kung ako ang mo-analyze, supak sila. Pag sila ang mo-analyze, okay lang. Hindi ba usa ka tawag na argumento nga makaluluoy kayo? Ni ining maong debate ang akong kaakbang wa yung nakabungkag. Bisa kani kaganina. Ako ang tawag na ipangutana siya. Diskutan ako, ingon pa niya, katok about sa pagtuo, tawag ang pagtudlo sa bata. Ipasa ko na, di siya mo angkon na napindi. Bisag dayak na napindi. Asa makamangita na ang nangayo mo pa'y muhatag. Kung sa korte pa na, i-contempt na nahimo ang mga time niya ron, Brad. Sige, wala. Ako, hindi ka mo angkong pildi. Pero, naman ay kawatan mo angkong na siya nangawat. Hindi mo angkong, isa klaro niya.
duty of either party to the controversy to present evidences and arguments at any stage of the case to overturn the contention of the opposing side. So ang buot ipasapoti ay ang matag parties, negative and affirmative side, kinahanglan mo provide o ebidensya. Kipangitaan na o ganina, bisan ka usawa ang yun yung hatag. Na ang magaligihatag, di pag yun pa o. Yama yun. Puro lang ba? Kay ka judge. Atag. Nawa nakasulat sa Biblia. So, wala hinungdan nga niining akong debate na dismaya ko. Katapos ang hinungdan na dismaya ko. Kay sumala pa ni Martin Lutero kanang ilang lulo sa pagprotestante. Kanang ilang lulo sa pagprotestante. Anong butang lulo kay anak naman na sila. Kung sa kaman si Ak na baliki-liki gikan kang Luther. Unsay kiingon ni Luther? Small catechism. Siya paliw ko pakipakita akong gidala na diya. Yeah. Naa sa page 172. Who is to be baptized? Kinsa daw ang bunyagan? Ang tubag ni Luther, all nations, that is, all human beings, tanang human beings, young and old are to be baptized. Question, ang infant pa i-baptized? So malagi hapon ni Luther. How do you baptize? Prove that infants too are to be baptized. Tubag ni Luther, infant too are to be baptized.